Mayong buntag sir, ako day si P.O. Santos. Uwa na ako karon para imbestigahan ang hitabong pagpangawat sulod sa inyong tindahan. Sir, unsa may gibati nimo karong adlaw? Ngayong buntag ma'am, ang gibati karon ma'am kay pagpangulba ma'am kay basig balikan mi sa mga suspek sa pagpangawat sa mong tindahan ma'am kay mitabang mi sa investigasyon ma'am. Ay dili na nimo na ang ikabala ka sir kay ang amo ang team naghatag og proteksyon sulod sa inyong tindahan para masiguro ang inyong kaligtasan sir. So, unsa may nahinumduman nimo sa pagpanghitabo sir? Like kung unsa ang iyang gipagsuot o naa ba siya mga kauban sa gihimo niya nga kaso sir? Katong pagpangawat sa among tindahan ma'am kay akong nabantayan ato ma'am kay paos iyahang tingog ma'am murag idaran na gyud siya ma'am dayon naka black jacket siya ma'am. Mura pud to akong nakuha ma'am kay okay na akong maklaro ang nang ma'am. Naa ba siya kauban sir? Paminaw niyo? Duha to sila ma'am kay ang isa ga murag ga watcher sa gawas. Sige sir. Salamat kay sa impormasyon nga imong gihatag sir ha. Dako kayo nga tabang para masulbad ang kaso sa nga nahitabo sa imong tindahan sir. Aside ana sir, wala ba kay CCTV camera diri nga mas makatabang pa ba ana? Bahin sa CCTV camera ma'am murag naay CCTV footage ang sa barangay ma'am nga pwede nga to ma-review. Sige sir, salamat kayo sir. So, good morning ma'am. Kabalo kong dili sayon para sa imo ma'am nga muanhi diri ma'am para pag testigo sa mga nahitabo sa pagpatay sa imong katrabaho ma'am. Dili gyud siya sayon sir kay hangtod karon mangulba gihapon ko what if og balikan ko ba sir? Mahadlok jud ko mohatag og testimonya sa nahitabo nga kaso sir. Kasabot ko sa imong side ma'am pero kinahanglan jud nato mahibaw-an kung usay mga nahitabo ato nga time ma'am. And kabalo ko ma'am nga dili gyud sayon nga ikaw mismo nga mohatag og testigo ani ma'am kay nabala ka pud ka ma'am. Mahadlok mo ganang makita ko sa camera sir. Uy, mabutang sa headline ba di jud ko ganag attention sir. Gusto jud ko hapsay nga kinabuhi sir. Ma'am, nakasabot ra gyud mi ana ma'am kay normal ra gyud na sa usa ka testigo ma'am nga mangulba dili gusto makita kay lagi balikan sila sa mga suspect ma'am. Pero importante jud kayo ma'am nga testigo ka ani nga krimen nga nahitabo ma'am nga pagpatay sa imong katrabaho ma'am kay usaw na to paghatag og hustisya sa nahitabo kung di ka mohatag o motabang sa investigasyon ma'am. Nya unsaon mo na sir kung ako'y isunod og patay ato sir di pa jud ko ganahan mamatay baya sir kay ako ba breadwinner sa among pamilya sir ay. Ma'am, ayaw kabalakan na ma'am, naara may perminti ma'am, ang daghag programa nga ginahatag ang gobyerno ma'am nga mga protection para sa mga witness nga pareha sa imo ma'am. Sige sir, pero hunahon sana akong taman sir ha kung muhatag ba jud og testigo sir kay di gini sayon para sa kuha sir. Sige ma'am, tagaan ka na mo saktong panahon ma'am para makaunahon na. Pero hinaot unta ma'am nga mo testigo ka ma'am kay importante kayo ni para makahatag dag hustisya sa nahitabo sa pagpatay sa imong katrabaho ma'am. Salamat kay ma'am. Sige sir.